We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadago binakauling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. James Paulo Yap, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Efren Mamak, live desde aquí na GMA Zamboanga Station. Gitay-ug magnitude 4.9 nga linog ang Glan sa Rangani Province kaganinang kadlawon. Samtang baybayon sa usa ka barangay sa Glan, nakitaan og sand fissures human sa magnitude 6.8 nga linog ni atong Biyernes. Sa General Santos City, pipila ka establisimento nga labing naapektuhan sa linog, wala paghihapon ng abli. Dugang detalye sa report ni Abby Caballero. 3:28 sa kadlawon adlaw Martes, gitay-og og magnitude 4.9 nga linog ang Glan sa Rangani. Daling nagpahigayon og assessment ang MDRRMO sa lungsod. Yo dili man gyud siya nakakusugma. So wala damages reported. Intensity 4 ang nasinati sa City of General Santos og Intensity 3 sa Tupi South Cotabato og Maasim sa Rangani. Samtang human sa magnitude 6.8 nga linog ni adtong Biyernes, nakitaan og 30 to 60 cm sand fissures ang coastal area sa Barangay Padido, Glan. Pagpaklaro sa FIVOX nga normal lang kining masinatian human makasinati og kusog nga linog. Sa General Santos City, 5 kadagkong malls ang nangadanyos tungod sa kusog nga linog. Gani dunay mga establisimiento sulod sa mga nadanyos nga malls sama sa mga stalls ug renters ang wala pa nangabli. Samtang padayon pang ginarepair ang mga parte sa mall nga labing nadanyos una kiniablihan sa publiko. Ipailawon pa kini sa awtoridad sa rapid assessment ug analysis. Hinuon nag-operate na balik ang ilang mga supermarket. Samtang nakatakdang back to work og class na ang private og public schools adlaw Miyerkules human gisuspende ilawom sa Executive Order number 82 tungod sa linog. Sa tala sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, 48 ka balay sa syudad og 41 ka mga bangka ang naguba. Anaasab sa 2,302 ka mga empleyado sa managlahing kumpanya sa syudad ang apektado sa nahitabong linog. Nagpaabot na og tabang pinansyal ang lokal nga kagamhanan ug uban pang ahensya sa gobyerno sa mga apektado ug sa banay sa mga namatay. Samtang as of 6 a.m. adlawng Martes, anaa namatud pa sa 111 ka aftershocks ang natala human sa kusog nga linog. Sumala sa NDRRMC as of November 21, anaa sa siyam ang patay sa linog, 16 ang injured ug 3,696 ka magbanay ang apektado. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Usa ka 90 anyos nga lalaki ang patay human wala makagawas sa ilang nasunog nga panimalay sa Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City. Aniya report. Pasado alas 2 sa hapon adlawng Sabado, nabulabog ang Phase 1 Barangay Kauswagan sa Cagayan de Oro City. Diyang kalit lang nga miulbo ang sunog sa lugar. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, paspas nga gilamoy sa kalayo ang dos andanas nga panimalay tungod gama sa light materials ang ibabaw nga bahin niini. Considering na og makita nato ang area sa inyong pagview, dikit-dikit gid ang panimalay, but bisan pa man ana nga na-delayed sa tawag nga niabot sa ato, but tungod sa paningkamot sa atong mga responding firefighters, na pangita ang gin pamaagi nga ang katong na sa mga atubangan nga dikit-dikit gyapon nga balay, ang sa likod nga dikit-dikit gyapon nga balay, ug ang nagpakuan pod ang sumpay katong sa pasulod nga bahin, ato yung na pangitaan og pamaagi nga maprotektaan. Base sa inisyal nga investigasyon sa kabumbiruhan, panimalay sa pamilyang Desena ug Alcantara ang naapektuhan sa sunog. Hinoon paspas nga nakontrol ang kalayo tungod sa kadaghang bumbero nga miresponde sa sunog. Apan, wala kuno makagawas ang usa ka 90 anyos nga lolo nga si Perfecto Alcantara
tungod anaa kini sa taas nga bahin sa ilang balay. Base sa information nga atong na gather, naana siya ay kabilinggan gani ang iyahang kauban sa taas, iyahang apuhan, iyang apo, nakadagan pa man nakagawas pa. But maulagi among ipangutana nga nganong wala man nimo na apil o tabang ang imuhang lolo. So iyaha pong naingon nga kining dili na niya makaya kay grabe na kayo ang kainit. So iya na lang daw gisiguro ang iyang kaugalingon. Sa kinatibukan, upat ka mga panimalay ang gilamoy sa sunog. Din mitala kini og 150,000 pesos nga structural damage. Padayon pasab nga ginaimbestigahan sa kabumbiruhan kung asa nga balay nagsugod ang sunog og unsa ang sinugdana niini. Kauban si Jaybird Pairat sa kamera. Ako si James Paul Yap para sa One Mindanao. Lalaking nagdala-dala og armas sa Barangay Los Amigos sa Davao City patay. Human matud pa misukol sa miresponding kapulisan. Nasayrang nagatubang diay ang suspek og patong-patong nga kasong pagpanglugos. Ano yung report ni Argyle Relator? Dead on arrival sa ospital ang 43 anyos nga si Ronaldo Tan, human matud pa misukol sa miresponding mga sakop sa Los Amigos Police Station sa Davao City. Una nakadawat og report ang kapulisan nga dunay lalaking nagdala-dala og pusil sa Purok 6A Barangay Los Amigos Tugbok District Lunes sa udto. Dihang girespondehan. Gidoos ato ang kapulisan and then imbis nga mo concerno nga mo tarong og kanang pagsagot kanang pagano sir ba kung unsay rason niya nganong nagdala-dala siyang armas. Iya man noong gigamit ning armas iyang ginadala sa pagpusil sa ato ang kapulisan, mauto ni protection po ang atong kapulisan si Elang Toogalingon. Sa pagpanubay, nasayrang doon na di ay kasong pagpanglugos ang suspect sa City Prosecutor's Office. Nga na ni siya ay kaso nga 3 counts of rape for one victim and another 2 counts of rape for another victim. Na-recover sa lugar ang .38 nga pusil nga giigong gigamit sa suspect ug upat ka sa shay sa gituohang pinaugang dahon sa marijuana. Kauban si Melcher Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao. Opisyal ng Milingkod isip ex-officio member sa 20th Davao City Council ang bagong Sangguniang Kabataan Federation President nga SK Chairperson sa Barangay Sasa. Ani ang report ni Orgil Relator. Mainitong gidawat sa mga sakop sa 20th Davao City Council ang bagong SK Federation President nga si Christine May John Abdul Mercado sa unang pagtambong niini sa council session isip ex-officio member. Si Councilor Mercado mao ay SK Chairperson sa Barangay Sasa. Sa iyang labing unang speech na gideliver sa konseho, giyagyag niini ang mga prioridad sa SK Federation ubos sa iyang pagdumala alang sa pagbalambo sa sektor sa kabataan-unan. We'll facilitate and provide scholarship and create an objective program that encourage lifelong learning. Plano sab niini nga bisitahon gayod ang tanang barangay aron masigurong maabot kanila ang serbisyo sa SK Federation. Our primary goal is to amplify the voices of our youth, advocate for their needs, and work towards solution that will enhance their lives and the lives of everyone. Sa pagtapos sa termino ni SK Federation President Jafar Marhum Salik, usa ka chairmanship o usa ka member sa komitiba sa 20th Davao City Council ang iyang nabiaang posisyon. Busa, nagbotohan ang mga sakop sa konseho ng bagong SK Federation President nga si Christine Abdul Mercado ang muhulip sa bakanteng mga posisyon. Gilayong nanumpa si Councilor Mercado, isip chair sa Committee on Youth and Sports Development o member sa Committee on Future Generations. Samtang, gipaabot sab sa City Council ang ilang pagpasalamat o pagdayig sa matinud-anong serbisyo ni kanhi SK Federation President Jafar Marhum Salik. I am very lucky because I became part of 3 sets of City Council, 18th, 19th, and 20th City Council. I was able to pass all the necessary ordinances that are really important in youth governance. Kauban si Melcher Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao.
Pipila ka lugar sa Tulunan, Cotabato ang gibaha. Epekto sa shear line o localized thunderstorms nga padayong magpaulan sa Mindanao sumala sa pag-asa. Ani report. Bisan init na ang panahon, hangtod tuhod ang tubig baha sa barangay poblasyon sa Tulunan, Cotabato. Pipila sab kakabalayan ang gisulod sa pagbaha. Daw dagat na sab ang kalsada nga natabunan na sa tubig baha. Lakip sab ang municipal hall ug ang plaza. Ang sementeryo sab sa lungsod wala kaikyas sa pagbaha. Apan gikatingad-an sa mga residente sa lungsod, walay na sinating pag-ulan dihang nahitabo ang pagbaha. Sumala sa MDRRMO, nakasinati og kusog nga pag-ulan ang pipila ka lugar sa South Cotabato ug dato pagla sa Maguindanao del Sur. Ug ang tubig baha gikan sa maong mga lungsod naabot sa Tulunan. Hinungdan nga milapaw ang mga creek nga miresulta sa pagbaha. Lima ka barangay ang nakasinati og pagbaha sama sa barangay Poblasyon, Galidan, Popoyon, Minapan ug Dungos. Padayon ang assessment sa MDRRMO ug LGU sa nadanyos tungod sa pagbaha. Sumala sa pag-asa, walay bagyo o low pressure area apan makasinati gihapon og mga pag-ulan ang daghang lugar sa Mindanao tungod sa shear line ug localized thunderstorms. Base sa datos sa Metro Weather, halos tibok Mindanao ang ulanon. Dunay kusog nga pag-ulan sa daghang lugar. Hinuon maminusan kini pag-abot sa gabi. Busa pay mangno sa pag-asa nga magbantay sa posibleng pagbaha o landslide. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka unattended bag ang gikaalarma sa ubang residente sa General Santos City sa pagtuong duna kini eksplosibo. Gikaalarma sa mga mamalitay ang usa ka unattended bag sa Central Public Market sa Barangay Dadyanga South sa General Santos City pasado alas 8 Martes sa buntag. Gilayong giaksyonahan sa mga awtoridad human na dawat ang report gikan sa usa ka concerned citizen nga duna sila'y bag nga nakita sulod sa maong public market sa Kagampang Street sa Barangay Dadyanga South. Dayong gikordon ang lugar. Sa pagsuta sa mga personay sa Explosives Ordnance Disposal Team, nasairan nga mga assorted nga sinina lang ang unod niini. Balik normal na sab karon ang sitwasyon sa palengke. Karong gibutang nasa pink zone sa African swine fever ang Zamboanga City. Gipahimangnuan sa City Veterinarian's Office ang mga mamalitay o karning baboy o lechon sa syudad nga mupalit sa mga registered lang sa ilang ahensya, ilabi pa karong nagkaduol na ang Pasko. Ani ang report ni Chris Adapitan. Human ang kapin usa ka tuig, sukad gibutang sa red zone ang Zamboanga City tungod sa African swine fever outbreak. Sa gipagulang memorandum sa Bureau of Animal Industry, Nobyembre 7 ning tuiga, gibutang na sa pink o buffer zone ang Zamboanga City. Usa kini sa 395 ka mga lugar sa nasud nga gibutang sa maong upgraded nga status sa ASF. Buot pasabot, miluag gamay ang restrictions kalabot sa ASF sa syudad kung diin pwede na matud pang mag-export gawas sa Zamboanga City og mga binuhing baboy nga anaasab sa pink area. Ingon man ang pag-import sab og mga karne gikan sa laing probinsya sama sa munisipalidad sa Tungawan nga nalakip sa gibutang na sa pink zone. Pwede na magpadala ng meat and ang usual na pinapadala natin palabas are lechon from Zamboanga City. Majority of our kill come from the neighboring provinces. So we're happy nga na Tungawan is already lifted. So then mga pigs coming from other municipality in the peninsula or in region 9, pwede na makapasok sa Zamboanga. Sa karon, way puas ang pag-monitor sa ahensya alang sa mga sentinel pigs nga gihatag sa Department of Agriculture. Gani, ginapahigayon ang pagkuha og blood samples sa mga baboy nga naapektuhan og ASF sa miaging tuig aron masumite kini sa Bureau of Animal Industry sa paglaom nga musaka pa sa yellow zone ang ASF status sa syudad. Apan bisan pa man sa pagluag sa restrictions, sanglit nagkaduol na ang Christmas season, nagpahimangno ang City Veterinarian's Office ngadto sa mga mamalitay nga mupalit gayud og karneng baboy, ingon man lechong baboy sa certified sellers. Hinuon,
Wala matudpay angay ikabalaka sa supply sa karne sa syudad, sanglit pwede nang magpasulod og mga karne gikan sa laing probinsya. Apan lauman kuno gayud nga adunay gamay nga paglihok sa presyo tungod in demand karong holiday season ang baboy o lechon. Pag-awhag nila nga mopalit sa mga meat shop o lechon stand nga adunay meat inspection certificate nga gikan sa ilang ahensya. All meat being sold in public markets as well as in meat shop pass our meat inspection procedures. You can request or demand the presentation of the meat inspection certificate for the day. Pag kung wala, do not buy it. Kauban, si Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Chris Adapitan para sa One Mindanao. Army truck nga kanhi ginagamit sa giyera, gihimong mobile classroom aron mahatagan og edukasyon ng mga estudyante nga nagpuyo sa mga lagyong lugar sa Davao de Oro. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Isip na unang transportasyon sa kasundaluhan, ang army trucks, ginagamit sa mga sundalo nga nakigbatok sa terorismo o di ba kaha pagmintinar sa kalinaw. Apaan kining army truck sa 25th Infantry Battalion sa Davao de Oro, naputos sa mabulukon nga disenyo nga daw susama sa classroom. Mao kini ang Katropa Mobile Learning Center, kun KM Learning Center. From military trucks, from battle trucks, we have to change it to colorful classrooms geared toward the communities. And nakatuwa kasi head turner talaga siya. Gawa sa learning classroom, nalingaw usab ang mga bata sa duha ka mascot sa 25th IB nga nakasuot og pangsundalo nga uniform. Tumong sa mga proyekto nga mahatod ang edukasyon ngadto sa mga bata nga namuyo sa mga lagyong lugar sa Davao de Oro nga gituuhang kanhing pugad sa New People's Army kun NPA. September karong tuiga, nagsugod ang maong proyekto. Sa karon, aduna na ikapin 1,000 ka mga estudyante ang nakabinipisyo sa KM Learning Center kung asa ana-ana sa 7 ka eskwelahan sa Davao de Oro ang ilang naadtuan. So kinonsider natin yung 5 to 7 na age ng mga bata kasi alam natin ito yung mga formative years eh. At the same time, we inspire, no? We inspire. Kasi nga ang didiscuss natin dito yung patriotism, yung mga everyday heroes, not necessarily army but the teachers, the engineers, the doctor. Mapasalamat uno sa mga sundaluhan sa mga stakeholder nga mitabang kanila aron mahatod ang maong proyekto sa managlahing lugar sa Davao de Oro. Sabi nga ng paborito na isa sa mga professors natin sa negotiation, if you want to change the game, you have to change the frame. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Nagkatapok ang mga kabanay sa mga biktima sa Maguindanao Massacre atol sa ika-14 katuig na anibersaryo sa dugoong election-related incidents sa kasaysayan sa nasod. Ani ang report. 14 katuig na ang milabay sukad nahitabo ang Maguindanao Massacre ni atong 2009. Ang pinakadugoon nga election-related incident sa kasaysayan sa nasod. Apan hangtod karon, sumala sa mga kabanay sa mga biktima. Wala paghihapon nila na angkon og nabati ang hingpit nga hustisya. Sumala sa kabanay sa mga biktima, wala pa sila'y nadawat ka compensation. Ang gusto lang talaga namin is mabigyan ng full justice yung pagkamatay ng aming mahal sa buhay. Isa pa, yung sinasabi nila na compensation, kahit piso wala pa talaga silang nabibigay sa amin. Actually, disappointed kasi hindi pa rin namin totally nakamit yung justice na hinihingi namin. Kasali na doon yung bayad danyos. Emotional sab nga may padayag ang 14 anyos nga anak sa usa sa mga biktima, ang kapait sa kinabuhi nga walay amahan. Human nalakip sa kapin 30 ka namatay nitong November 23, 2009. Wala pa siya tuig diyang nahitabo ang massacre. Mahirap po talaga para kay mama and sa ngayon is hindi nakatulong si Papa sa akin kasi wala na po siya and kinakaya na lang po ni Mama na ipa-check up ako. Atong sa paghinumdom sa General Santos City, nakighiusasab ang National Union of Journalists of the Philippines kon NUJP kung asa nagpahigayon sila og misa og candle lighting kauban ang pamilya sa mga biktima. Sa statement sa NUJP, nanawagan sila nga tuldukan ang impunity for crimes against journalists. Matod pa 14 katuig sukad sa hitabo, nagpabilin ang nasod nga dili luwas alang sa mga journalist. Bisan pa man kuno sa gidugayon sukad na hitabo ang massacre, nagpabilin kining buhi para sa pamilya sa mga biktima ug sa media. Kauban si Gary Balantay sa kamera, ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.
Usa ka pampasaherong van ang gingong gikarnap sa Lebak Sultan Kudarat. Sa maong panghitabo, patay ang painante samtang samda ng driver human gipamusil sa upat ka mga suspek. Atong ibalik si Justo ni Humamil. Patay ang pahinante sa usa ka pampasaherong van samtang samda ng driver ni ini human gipusil sa upat ka wala pa mailing kalalakihan sa barangay Bolibak sa Lebak Sultan Kudarat alas 12 sa kadlawon ni adtong Martes. Sa imbestigasyon sa kapulisan, pagawas na unta sa Lebak ang mga biktima padulong sa Cotabato diyang naitabo ang giingong pagpangarnap ug pagpamusil. Sinarang daw sila nung apat na mga kalalakihan suspect, then after pinababaan, pinagbabaril. So pagkatapos ng insidente is dinala yung commuter van nila ng mga suspect. Apan na mga suspect na disgrasya sa barangay Basak, pipila ka minuto gikan silang pagdagit sa sakyanan. Pag-abot sa PNP sa lugar, wala na ang mga suspect o giabandonan na ang sakyanan. Na-confirm namin, Sir Jess, na yung vehicle pala na involved doon sa vehicular accident is yun yung sasakyan na tinangay ng mga suspect. Gisulayan pa og dala sa ospital ang pahinante og driver sa van kinsa wala naging anlan. Apan gideklara ang pahinante nga dead on arrival gumikan sa Samad Pinusilan nga naang kuniini. Samta ang driver sa van, padayong nagpaayo sa ospital. Gawas sa carnapping, doon na pailaing ginalantaw ang kapulisan nga anggulo sa krimen. Narecover sab sa otoridad ang mga basiyo sa bala sa caliber .45 gikan sa crime scene. Sa karon doon na 9 persons of interest ang Lebak PNP. Yun nga po, may mga persons of interest na rin tayo. I believe na sa tulong ng witness, mga individual, lalong-lalo na yung survivors, ma-identify natin ito and mapapaila natin ang kaso. Posibleng magatubang o kasong murder ang mga suspect. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao. Presyo sa ubang nag-unang palaliton sama sa karneng baboy, baka o isda, lakip mga lamas ug gulay sa Davao City, misaka o ganaa sa kapin kun kulang 20 pesos ang kilo. Samtang presyo sa asukar, miubos. Ano yung report ni Jandy Esteban? Hi ma'am, matambaka ma'am, labas kayo sa Baudyo. Dini sa Bangkerohan Public Market sa Davao City, misaka ang presyo sa pipila ka baligyang isda. Sa manalamang sa bangus nga gikan sa tag 160 pesos ang kilo sa nakalabayng semana, 180 pesos per kilo na karon. Ang tilapia, tag 220 pesos per kilo na karon gikan sa 190 pesos ang kilo. Ang murumuro nagmahal sabog 20 pesos per kilo nga ana-ana sa tag 160 pesos kada kilo. Sumala sa mga tindera dinhi sa Bangkerohan Public Market nga misaka ang pipila sa mga baligyang isda gumikan nagmahal pod ang ilahang kumprada. Nangyay pagsaka, sukat atong naglinom. Isaka jud ang mga isda tanan. Ngano daw ma? Kay tungod ng hangin kaayo, bagyo, ana. Mahal inyo kumprada. Mahal pud ang kumprada. Ang karne sa baboy misaka sa abog 20 ngadto sa 40 pesos per kilo depende sa klase o gikumprahan. Ang belly ana sa 350 ngadto sa 360 pesos kada kilo. Ang kasim tag 300 ngadto sa 310 pesos ang kilo. Pork chop 300 ngadto sa 310 pesos matag kilo. Ang loin 300 ngadto sa 320 pesos kada kilo. Ang pierna tag 300 ngadto sa 310 pesos per kilo. Ang pata 260 ngadto sa 280 pesos per kilo. Samtang ang ribs nga special cut, tag 340 ngadto sa 360 pesos per kilo. Ang karne sa baka, dunay ubang parte nga misaka ang presyo og 10 pesos per kilo. Same pa rin sa karon, wa, pero dili pa na to may bawaan kung magtaas ta o dili. Oo, kasi nagnihit na po daw ang palitan na mo sa buhi. Dili mo malugi? Medyo malugi sa karon pero nag-adjust pa mi. Baka by December ata magtaas o ano, hindi pa alam. Miusbaw sab ang presyo sa daghang gulay ug lamas. 5 ngadto sa 20 pesos per kilo ang gisaka. Ang ampalaya ug batong tag 80 pesos ang kilo. Ang talong 70 pesos per kilo. Ang kalabasa tag 40 pesos ang kada kilo. Ang kamatis tag 80 pesos na ang per kilo. Ang sibuyas bumbay tag 250 pesos ang kilo samtang ang ahos tag 140 pesos per kilo. Hasta ang presyo sa bugas, dunay pagsaka sa presyo. Sumala sa Department of Agriculture Region 11 nga lauman nga musaka pa ang presyo sa pipila ka mga agriculture commodities samtang nagkaduol ang Pasko. In the previous 2 weeks, so nalang siya at least mga 10% increase. I mean 10 pesos, 20 pesos increase as of yesterday. So meaning to say, naalang din siya taas
because nakabalo na tayo na Christmas season is coming up. Hinuon, dunay mga nag-ubos ang presyo sama sa asukar. 83 pesos per kilo ang white sugar o 70 pesos per kilo ang brown. Samtang ang ubang palaliton, nagpabilin ang presyo. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Usa ka patayng lawas sa usa ka person with disability nga anaa sa state of decomposition ang napalgan sulod sa iyang boarding house sa Pagadian City. Anaa sa state of decomposition ang patayng lawas sa usa ka lalaki human kini mapalgan sa iyang boarding house sa Purok Santanbi, Barangay San Jose, Pagadian City. Kini human nagpatabang na sa kapulisan ang tag-iya sa boarding house human nga wala kini giablihan ug pultahan sa lalaki sa makadaghang higayon sukad pa niadtong Sabado. Sa pagresponde sa kapulisan, napalga ng patayng lawas sa lalaki nga naghigda sa salug ug gilangaw na. Gila kini nga si Dingding Munoz, usa ka person with disability nga naa sa sakto nga pangidaron. Sumala sa kapulisan, walay foul play sa hitabo. Gilayong gitagad sa iyang kabanay ug barangay ang patayng lawas. Duha ka mga green sea turtle nga na-rescue sa mga mananagat ang gibuhian sa mga personahe sa DNR sa kadagatan sa Dapitan City sa Zamboanga del Norte. Gitabangan sa mga personahe sa Community Environment and Natural Resources Office o Centro Pinyan, Banban LG ug Dagupan City, Dapitan City Agriculture Office sa pagbuhi kining duha ka mga natag nga green sea turtle ngadto sa kadagatan sa Barangay Banban, Dapitan City sa Zamboanga del Norte. Ang maong mga pawikan una nang na-rescue sa mga mananagat ni atong Oktubre human kini matrap sa mga fish corals sa kadagatan sa Barangay Polo sa Dapitan City. Matud sa DNR, ang pagbuhi sa maong mga pawikan paagi aron makonserve ang maong klase sa species nga nalakip sa listahan sa International Union for Conservation of Nature. Busa giawhag sab sa DNR ang katawhan nga kuno galing makakita og samang species nga i-report dayon kini sa buhatan aron maaksyonan. Mga kapuso, 34 kaadlaw na lang. Pasko na. Mao kanto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Mamahimo ninyo kini makita pag-usab pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisitahan ang among official YouTube channel o i-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Muchísimas gracias sa tumaga puso sa Mindanao nga nagalantaw kanamo og sa tumaga puso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV, local news matters. Kami ang GMA Regional TV, One Mindanao. Tibok pwersa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod.